Taklubod para di ka maglisod og kuha. Ana. Oo. Oo. Na, sige ana, shout out. Shout out ko niyo mga lods, nanguha na mig munggos. Shout out namin mga lord kay nanguha na kog munggos. Oh, asa man mo kuha? Ang papa. Oh. Harvest na mi mga lods kay nanay hidog ang munggos mga lods. May nanay panggulay. Bunda ka naman. Oh, dia. Daghan mo ni. Dapat ana mo ni siya kuha mga lods kay madaot man. Wala, ano pa? Basta dili pa itom, dili pa na pwede. Ay munggos mo ni. Ano daghan pa naghinugoy. Dagan pa lang no. Ani. Minta. Pura ito. Ha? Tura dito. Eh, wala. Wala kita. Nago naman ang mga laya na. Lopo, layit na kayo po. Oh, Pwede pa na? ayaw na. Wala na na. Sa wala na iliso, di na pwede. Wala na liso. Pero magkuhan. Wala na. Nagya. Paburo dito. Ugma na pod, tigumon mo na. Taga-ugma na pod. Ugma na mga kuhan. Pero tinawagan natin. Oh, muna among kuha lods. Pwede na gulayon lods oy. Pagamay pa. Ayaw na. Pero, Di man na munggos. Batong man na. ayun to din eh. Batong. Ba't yung din eh? Oo. Ako, bunggus. Mana laya na si Milya naman laya na kana mamunggos. Noy. Diri. Oh, kau kamera dali kay atong bukon pakita na to sila lods. Diri ka kay basi matagakan ka nagdurian. Lagi. Na. Aralos. Diri. Ayo dia. Relo to. Una mong durian. Ro? Na, wala pa na nabunga, Lods. Wa pa na bunga na na. Wa pa na hinog. Wala pa na nabunga sa una ba? Ah, Tapos nandag ko na Lods. Napalit oh. Na. Ang bunga po nagbalik ba na nagubang isa ka puno. kasaga. Balik. Bali ay. Bali sa ulan. Bali sa ulan. Nagarahan mo ani lods. Video sa. Tang lami. Ara. Hagoy. Kalami. May. Oh. Ako isa. Noy. Video ah. Oh, lods. Oh. How ta lods? Lamit ay lods. Kuan ka ng aransilyo. Salamat sa Ginoo Lord, tagaan mig durian. Tama lagi ko lods, basta magkog ginadyo kay maani. Ayaw kay mapupo. Mara, tago ba rin ka kung may ko pa? May tago ko may ko. Yan. Ako man yun. Di ka ulaw. Ulaw man ka. Dahil sa video pa eh. Sa video. Kaya, uka. Saka. Ay, arbisa pa, wak na. Harbison ginano para matagan tos lanti kunsing. Oh. Obre ni. Narbang sa ko man. Dua ka na si John R. No. Apa tungod dia? Ay, patulog dia. Mulugan, talaga. Ano asa? Dako bi. Ang guniting kamera oh. Okay. Pero, kamera ko naman lo eh. Pero, pagpiyan eh. Kaya may dua ako yun eh. Mula na. Mo. Ay na bago pumuday ka. Tama na yatang nato ni kang lula kunsing. Oh, tuwason mo kaon. Ay, ayaw ano. Dua, saan naman nagkaon pa ba?
Huh? Nasaan na yung tang? Wala. Wala. Tawasan na na. Yan. Ito na yun. Saan na? Kunsing ron. Ta. Patay. Patay. Video ba? Facebook. Grabe. Kaya man, tunga ko mo. Yan. Amat. Ano namang Mondays? Ano nga, pag video no? Hawa dia. Ang kabamulad ko kuya mo na. Okay. Ako na ni kay kuan nag-exercise bi ako. Hago kay ko. Ano, Unang-una ano pa na, dito. paisa. Paisa pa. Kawa kay ilis lang kita sa akong video. Guys, lami kay guys oh. Mahal ko yung luto ito. Stop na. Mistap sa. Ay na, mangharbis punta. Stop sa. Ngabis sa sagpat. Mm. Ulan. Harbison lang na sa kaya. Sayang. Para Biso na muna guys oh. Wala na tarong ang video guys. Lumiungod kaon guys. Lami raday kaon. Mo na pa kani arbiyasan na pa. Payunod ka no. Mo na kay laban ti ka oh. Namat pa. Mm. Mana na. Kuan ako gamay tlaw. Ang lami guys. Mao yung datag karod Morning yata di road. para makakaon eh. Yatag na ko to sa mga ko isa diri ba. Chambahi, chambahi. Okay guys. Mga arbit. Arbit daw. Stop na. Salamat guys. Bilang guys. Shout out guys.